Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, patay ang 26 anyos. Suman po sila sa riding in tandem at tubangan sa merkado publiko sa barangay Dawis, Bayawan City. Gahapon sa hapon, patay diha dayon si Dandy Cualdinco. Ulita human maigo sa iyang ulo. Apapangig og lawas. Giswayan paunta siya dala sa tamalanan apan patay na siya. Nagaduwa lang ang biktima uban sa iya mahigala diha miabot ang mga suspitsado nga nagmotor. Gipusil siya makaupat kahigayon. Sa pasiunang investigasyon na sayran sa kapulisan nga nalabigit sa gidiling drugas si Gualinco kaniadto og nakagawas pinagi sa plea bargaining sa korte. Samtang sa Dumaguete City sa Negros Oriental, wa na'y kinabuhi nga nakit-an ang lalaki sa kilid sa bakanting luna sa North Diversion Road sa barangay Kamanhak, Dumaguete City. Nabulit sa samad dinugaban ang biktima nga gibanabanang nag-edad og 40 anyos nga nagsulob og itom nga t-shirt o green nga short pants. Wa pa mailhi ang biktima apan nabantayan nga may tato ang abaga sa biktima.